Tagaan ng sapatos para mag-workout siya. Wow! Duta, oy! Nike Air Force 1 triple white! Niabot na yun ang sapatos nga gikan sa Kicks R Us. Kay para ni Queenie. Sana all. Tagaan ng sapatos para mag-workout siya. Sarog di ka mo niwa nga. Dami na kang patos. Karon, tuon na tika. Ay! Queenie! Pagkili sa diya kay mag-jogging na ka. Oh? Oh! Di sa mga kagikan, Jeffrey. Ang diyan sa mga pa mo gida. Sapatos, bago kayo. Nakawa, hindi ko sa LBC. Nagkuha ko sa Kicks R Us, kikitagaan ng sapatos. Sapatos? Para asa man nga sapatos? Astilan. Sapatos, good para pang jogging nimo para muniwang na ka ba? Ah, grabe. Tambok na rin jud ko kaadyo kahit pag-joggingan man ko. Ay, sus. Dili man tambo kayo. Pakuhaan lang og timbang ba? Lights na. Sige daw, Bi. Ablihan daw na to, Bi. Kay Tanaw na to, unsa nagipada? Ikaw, Bi, kay watas ang kuko. Oo na, Los Delos pa. Tili na kuha, Nike. Naawa, Nike din ang box. Kuha. Oh, na. Nike. Nike Air. Nike Air Force 1. Sige daw, Bi. Ablihan. Hala! Wow, Duta, Duta, oy! oy! Nike Air Force 1 triple white! Wow. Suya ko magkakuya ko ah. Uy, salamat eh. Kicks R Us sa linig ng sapatos si Queenie. Baka jogging lang siya ba? Saro, di ka muniwang ani ha? Oh, dinuta ka sapatos sana na kay rason para mag-jogging. Sige na, pag-ilis na. Masay mag-ilis? Bali na ko mag-ilis. Say, kanina di ay ready naman ko. Aw, okay naman yung outfit. Sige, pag-ilis na oh. Isuot ang sapatos ha. Di na lagi ko mag-ilis. Ah, isuot ang sapatos ba? Sige na. Duta, ani. Uy! Salamat kaayo, Kicks R Us! So, sa mga naiplano mo palit niya, palit na mo na yun. I-message ilang page. Wow! May astiil, oy! Sus, ning Duta, ikagandagan, han. Uy, mura jud ko, guwa nga sapatos. Duta, idagan, uy! Dutahan, uy. Atsyop kayo ba? Atsyop kayo, no? Tana, mag-jogging na ta! Ah, condition kayo jogging. Mabigyan mo ko sapatos. Tata na! Ah, nabiyahe jogging. Oy! Ay, sa Jeffrey! Oo naman. Mag-jogging ta, nagchinilas naman lagi ka. Ay, gagi. Nagchinimas naman di ay ko. Ay, kabala ka. Huwat sa direct. Kaya magsapatos ako. Sus, way klaro, laki ha. Ingag jogging ni. Diya, uwa nagsuot og sapatos. Asa mo sapatos? Gumito na ko ano ha? Kanina lang, para triple white ba? Para couple ninyo ha? Tayin panada eh. Ay! Mga tuig eh. Mag-jogging na dyan yan, di ba? Mag-jogging. Asa naman tong baji ha? Pastila na wa na po ba? Kami akin. Ale? Kami gagado. Tapos kami dito kaon na yung natay bagong sapatos.